Bye-bye! Documentation for the ritual panahod sa Kugman and also a ritual for the calamities. So I'm with Dato Jude and also the community from Kugman. From here, we will be doing the ritual at the peak of the mountain. Taliwala sa kabukiran sa Mindanao, adunay mga talagsaong ritual nga naglungtad. Mga kinaiyahang wala mahisulat sa mga palid sa mga papel, apan gipitik sa kasing-kasing sa mga lumad. Tawag sa katungdanan sa City College of Cagayan de Oro, ang mahatagan og patas nga oportunidad ang matag estudyante sa tunghaan. Dili lang sa edukasyon, apan ngadto usab sa pag-ila og talima sa ilang kultural nga identidad. Kini nga kahigayunan na himugso uban sa pipila ka tinun-an sa kolehiyo, mga pinili ug talagsaong kabahin sa tribo sa amihanang bahin ning Mindanao. Gikan sa katapusang bahin sa sementadong karsada, gibakta sa among grupo sulod sa kapatan nga minuto ang mga habog nga kalasangan. Misugat kanamo ang mga nagtunang kabanay ni Dato Masikal, mga dato usab nga puno sa dungog, ang mga bai nga halangdon, ug ang baylan nga daw gikuptan sa hangin ang tingog nga manguna sa panahod sa tribo sa pigtawagan. Kahilom ang niharuroy sa palibot, bisan ang dahon sa kahoy ni pauraray, miyukpo. Kini makinaiyahon sa mga higaunon, daw sila nagpamati sa kasikas sa among presensya, mga taong dili banwahong lumad. Sama sa mga ritual, ang piso, simbolo ng being part sa usa ka grupo o sa usa ka activity. Matag usa sa tribo, nagtuman sa ilang tagsa-tagsang katungdanan. Pipila ka mga hingkod sa kalalakihan ang nangahoy, samtang ang uban gasudong sa pagbuhat sa sugangan pinaagi sa mga bato, arang tak-angan sa ilang ighahalad. Sa dili halayo, gisulob sa baylan ang iyang bisti nga pinaksoy. Nilalang bisti nga nagdala sa mga simbolo sa tuga, sa gahom, sa kahitasan ug sa kalinaw. Sa iyang mando, mikipot ang hangin sa matag usa, nag-awhag nga maghalad og sinsilyo, isip pagtambong sa ritual. Matag buwan sa Oktubre, ginasaulog sa banwa ni Dato Masikal ang panahod, usa sa pinakaimportanteng bahin sa lumad nga pagtuo. Panahon sa pagpakitabang o pagpangaliyupo ngadto kang magbabaya. Panahon sa pagsampit sa pagpakitabang sa mga katigulangan, sa mga espiritu, sa kahanginan, sa yuta, kalasangan ug katubigan. Talagsaong panahon nga pakigsan durot, taliwala sa mga buhi ug nitaliwan. Apan, taliwala ni ining tanan, ang usa ka labing bililhong butang, ang bangkaso. Kini ang musapnay sa tanang pag-ampo ug pangaliya, ngadto ka magbabaya, ug ang taytayan sa espirituhanong kinaiya. Niining panahon, adunay kainit ang matag usa sa pagsaka sa pigtawagan. Kini ang pinakakaraang ritualanan sa mga higaunon. Gani sa mga nilabay nga katuigan, giisip kini sa mga tagagawas nga sagradong lugar para sa mga taga-tribo. Gikan sa hingkod ngadto sa labing hamtong sa sakop sa banwa, nagdala sa ilang halad. Sa kamot ni Dato Masikal, makita ang hiniktan nga sako. Sulod ni ini ang pipila ka manok, buhing halad sa ritual. Sa pikas nga bahin, ubos sa dakong dakit nga daw nagbantay sa tanan. Laing hiniktan nga sako ang madungawan. Gisudlan sa buhing baboy nga ilihawon,
halad alang kay magbabaya ug sa espiritong kinaiyahan. Dili kini ang unang higayon nga masud-ungan ko ang pagbuhat sa panahon nga ritual. Apan kini ang unang higayon nga masaksihan nako ang pagpahigayon sa hataas nga bukid ug taliwala sa baga nga kalasangan. Sa panaghiusa ug pagtinabangay, gipabarog sa mga dato ug baylan ang maong bangkaso. Dili lamang gamit alang sa ritual, apan timaan sa ilang pakighiusa ug pagtuo. Pareho ang taas sa kalaparon. Matagtiil niini suportado sa mga sanga alang sa pagpalig-on. Kalkulado ug sinukod ang matag dulong, hinapnigan sa kawayan nga sinikbit aron mahimong pinakalamesa. Wala madugay na porma ang bangkaso. Ang halaran ug ang taytayan ngadto kang magbabaya. Usa kini gitabunan sa puti nga tela, timaan sa kaputi ug pagpangaliya sa gimbuhaton. Ang mga pulong ni baylan misinyas sa panagtigom. Timaan sa pagbutang sa laing pipila ka sinsilyo, simbolo sa pakig-ambit sa matang individual, atubangan sa bangkaso, atubangan ni magbabaya, ug ang mga espiritu. Ang bangkaso sa konteksto dinhi sa gaop ta Barangay Kugman o daw gugod, ingon pa tanod gikan sa among mga ginapuan o katigulangan. Pag tukod pa lang sa upat ka haligi, gihatagan kana og bili ug dunay mga mensahe. Pagtukod sa haligi, adunay gitugon ang mga baylan o ginapuan sa iyahang sukod ug kini unsa kadako, unsa kaluagon, unsa katason. Gibutang ang mga ilimnon, ang mga dahon na gipormang trianggulo, ang mga butang alang sa panagang o proteksyon. Kini aron sa pagpanalangin pinaagi sa ritual sa mga pagpadugo, gamit ang paghalad sa mga buhing mananap. Human mahalad ang maong mananap, gisunod ang pagluto niini. Ibalik kini sa pagpatong sa bangkaso alang sa ikaduhang hugna sa ritual. Sublion ang paghalad ni ini ngadto kang magbabaya, alang sa pagtuman sa pagpangayo, ngadto sa mga katigulangang ni taliwan ni ining tribo, sa mga magbalantay sa banwa ug kinaiyahan, sa mga pag-ampo o pagtawag sa pakigsandurot gikan sa mga buhi ngadto sa mga espiritual. Apan ang panahon sama sa tubig nga musabay sa suba, nagdala usab kini og pagkalimot. Ang mga alibiton sa baylan napulihan sa mga tingog sa syudad. Ang panahon nahimong sugilanon sa mga katigulangan. Gani sa wa-damha nahimong masulubon si Dato Masikal. Mahulagway sa iyang mga mata ang mahuyang nga taghoy ug pagpanghupaw. Ang pagpamasin ug pagtawag nga unta dunggon ang iyang tuwaw ni magbabaya ug sa mga apo ug tigbalantay. Tungod ug dala sa kabag-uhan, nahuyang usab ang pipila sa iyang mga kaigsuunan sa dakbayan sa Cagayan. Nahinay pagkawala ang kultura o tradisyon nga sinunod sa katigulangan. Nahimong dayan ang identidad isip lumad sa personal ug mga interes. Nidagayday sa aping ni Dato ang kaligot-got, ang damgo inubanan sa mga luha sa kamingaw. Nga unta damlag, maabtan sa mga basbasunon, ang pagkinaiya sa katigulangan ug ang kahanas uban ang gawid. Sa banwan ni Dato Masikal sa Kugman, gibansay niya ang mga kabatan-unang higaunon. Gibansay sa pagpanday sa kultura, tradisyon ug kaalam. Gikan sa bangkaso ngadto sa mga ritual nga sulundon, dili alang kaniya, apan alang sa umalabot nga higaunon sa iyang banwa.
Ni ining mga bahina, nikulit ka na ako ang tugon sa kahigayunan. Sa matag higot sa kahoy, nagapadayag sa kagikan. Sa matag halad o gambalay, nagapahinumdum sa katigulangan. Ang bangkaso o sa kabuhing timaan sa pagpadayon. Diin magtagbo ang karaan o kasamtangan, kay alang sa mga higaunon. Ang matag panahod sa matag halad, gibanhaw ang ilang kultura, kay ang tinuod nga kalag sa kabanay sa tribo, makita sa ilang pagpangaliya o pakighiusa. Kay samtang aduna pa'y mupanday sa bangkaso, muhikot sa makadaghan ug magpalikod, magpabilin ang kulturang higaunon.